Naog daw sa sunog ang usa ka balay ni atong kalag-kalag November 1 sa hapon sa Barangay Mati, Digos City sa Davao del Sur. Sa investigasyon sa Digos City Police Station, among balay gipanag-iyahan ni Pani Byrie. Sumala sa tag-iya, walay tao na itong tungura sa ilang balay sanglit. Nanguli sila sa ilang probinsya. Sa pagpanubay sa kabumbirohan, nag-overheat nga electric fan. Ang hinungdan sa maong sunog, anasab sa 3 million pesos ang natalang danyos sa sunog. Subli ang pahinumdom karon sa mga otoridad nga siguruhon nga nakapalong ang tanang kuryente una mubiya sa panimalay aron likay sa sunog.